Okay, mga kasama kay DSWD Day today. Nasbikas linya ato makauban mga kasama live via Zoom si Ma'am Abigail Antolihaw, Social Welfare Officer 2 sa Department of Social Welfare and Development 11. Ma'am Abigail, good morning. Hello ma'am, good morning. Mayong buntag diha ma'am ug sa atong mga naminaw karong buntaga sa DXDC. Yes, Mayong ma'am. buntag. Opo, maayong buntag. Bisan pa man ma'am no sa mga nagapanghitabo nga mga kalamidad karon. Baha, sunog, linog, maayo gyapon ang Ginoo, mao na moingon gyud tag maayong buntag. Og subay sa mga kalamidad nga nahitabo Ma'am Abigail. Na ay Disaster Response Management Division ang DSWD 11. Ma'am Abigail, unsa ning DRMD or Disaster Response Management Division? Unsay function ani Ma'am Abigail? Ang DSWD no na siya Disaster Response Management Division, isa ni ka division nga priority ang activities and program implementation regarding sa disaster response. Kay bahin pa sa ato ang RA 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 no gitagaan og dakong papel ang DSWD as the Vice Chair of Disaster Response Cluster. Diin ang DSWD ang magbungnag usa ka division na kining Disaster Response Management Division na mahimong division na mag-focus sa disaster response. So, ang iyahang mandato, ma'am, panahon sa kalamidad? So, ang mandato ani DSWD kay gigamit man nato ang cluster approach, no? Kay ang DSWD alone lang ang iyahang ginabuhat nga aktibidades kay internally displaced person protection, camp coordination and camp management kung adunay evacuation o provision of relief goods. Okay, ma'am. Ma'am, bag-uhay lamang yun, mitay og ang linog. Sa panahon sa kining disaster, sama sa linog, unsa pod ang kinahanglan kining buhaton sa DRMD? Yes, po. Very timely, no? Kay nakasinati ta og linog kagahapon as aftershock og katong niaging semana. Yes. So, ang preparedness, no, nag-start na siya sa ato ang isikagulingon. Though ang DSWD na mga prepare, no, nga mga preventions o mga activities and programs na diratong early recovery assistance sa mga affected community ug naapotay provision of food and non-food. No, kani atong relief food, no, kay nag-consist ni siya og 6 kilos na commercial rice, 5 coffees, 5 nga cereals, 2 ka sardines, ug 4 ka corn tuna, ug 4 ka corned beef. Yes, ma'am. So, mauna ninyong ginaandam daan, ma'am, kay para og panahon nga dunay mga pagtayog, dunay mga kalamidad, mahatod dayon na nga mga hinabang. Yes po. So far, ma'am, unsa po'y challenges sa DSWD, sa DRMD? Panahon nga duna po'y mga kalamidad, ma'am, sa pagtunol og kining mga hinabang ato sa itong mga kaigsuonan nga naapektuhan. Isa kada kong challenge po sa mo is ang pag-gathering of data. Kaya kung tama pod atong data, tama pod ang service na atong mahatag sa community, especially itong mga naapektuhan nga lugar. So, Okay. connect jud ta sa ato ang community o especially sa local government units kung kinsa ug asa ang mga naapektuhan nga lugar. And subay ni anang hinabang, ma'am, bisan siguro ako mo linya gyud ko, ma'am, oy. Unya kay di man gyud malikayan, ma'am, nga magkagubot gyud ng mga kining naapektuhan. Unsa may pahinumdom ninyo sa DSWD ngadto sa kining publiko, ma'am? Ang ato ang listahanan, no, magbase na siya sa proper validation og of course dili lang ta maggubot kay kana siya kung kamo naapektuhan, kamo mahatagan. Okay. Thank you kaayo, Ma'am Abigail. Anything, ma'am, nga inyong gusto i-announce from your office? Wala na ma'am. Salamat kaayo sa imong panahon, ma'am. Until next time, maguban-uban ta sa serbisyong straight to the point. Good morning, Ma'am Abigail. Daghang salamat. Daghang salamat, Ma'am Abigail Antolihaw, Social Welfare 2 sa DSWD 11. Be sure, straight to the point.